Uy. Kanag-unod, uy. Uy, kadagga sa amang kamuti, guys. Salamat ka, Lord. War nagkakadyo, guys. Nag-unod sa amang kamuti. Tang natantanan, guys. Di ana naka-harvest nas papag-Abril og taong og pipino amo ning i-deliver karong adlaw. Pipino, nagkadaghan bujag. You see, ano ba ni? Fresh pipino, guys. Ikan sa mga mini garden. Jadi apa dagamang talong. Dudaghan ron taong. Fresh talong. Ikan sa mga mini garden. Harvest nagsadyo ang mga person. So unsa man ni hatad ato, guys. Tapos mga kaila. Tapos papag-Abril to kay mura nang ano pos budik, nang huwag si budik. Kuha na po minzag laki. Nang huwag na sa ikaduhan na rin kaadlaw. Guys, mahaw sa amin, mahaw. Kaya aron di na kuan mga pasmo. Kamay mo, Ben. Kanay. Ang ganing customer. Uy, saan sa lupin? Saan sa lupin. Nga guys na. Stick stick man. Alin mo punis mga bata. Namin sa mga bata, mga bright ang mga bata. Mas no. Sige din nalibig. Huh? Kamatin. Pandan. Sunod ang palitan sa napay color. Mahaw, guys. Mahaw to. Yan din. Guys, mahaw to everyone. Nami inuna, nami saging. Oh, dapat may... Uy, wala rin ako na lagi. Mahaw. Mahaw. Dapat may di Uy, grabe. Uy. Uy, guys, Mau pa guys, dagan. Uy, ralami Wow. Uy, arang kalami. Paak palaman, sedaan na. Mahaw ta. Mahaw, dapod. Uy, kalami. Pink nga isda. Muna magbaha na. Li, lagi isda pa, Li. Sige, sige. Di ako yung isda nagbaha. Dayahan na yung sa kapaak na yun. Malangit. Hi, guys. Mata. Itlog, dili, kuha. Hindi na pa isip ko, saging. Kumakain di Ikaw makain yan Kamsi ka naman, kami mga ulan. Kubak niya ito. Ay, mo andar lagi mong kuan. Allergy? Ay, allergy din na si Jam. Ay, kaunga pa na. Ang kuan. Ay, Uglato. Uglato. Di, uglato. Gusto, ingan na. Okay ba? Ingan na. Dami yung iso pang hangay mo. Waktu ko. Tuyo ni mo ni haman di. Diba? Yung gaga. Gaga. Gapay pagi. Ano mga. Hindi juga ka magitod ng ate-abi. Humagdi. Ito guys sunod makaingan ni Rami. Mano ta. Ano, may puhon. A few moments later. Then miss bye guys, nanguli na mi. Na-deliver na po na mga agamang gulay, pipino ug taong. Nda pang unsa nang hapon na makuha nagbayad kaning lakaw mangganiha aghang kaila. So tuan na halinan pas papag-Abril tong mga kuan 300 kapin. Kay ag pipino ni abot man og 5 ka kilo, ag taong ning abot og 3 ka kilo. So 8 ka kilo tanan, tag 40. O, tapos ang 300 kapin. O, madyan naman dyan guys. Taka na itong tabang. Pangga sa motor. Baon sa mga chikiting. Mga mutis sa dami karajot guys. Mga mis ang mga kuan guys. Ngubkub mindari sa mga kamutihan. Ano ba rin mga gagmatoy? Sige magpangibugno-bugno. Diyan na guys. Gamang kamuti. Halang nagkagunud. Uy. Kanaran nagkukuhaan pa. Diyan ang kuan. Uy. Guys. Gikan sa among kamutihan. Kaya ito ibutang. Uy, sama ni mushroom? Pwede siya ni makaan siya. Huwag na pas budik. Wala, kabuyag uy. Dagkad sa unod ning kamutihan gab. Kuni ati tanom sunod. Uy, kadako guys, grabe. Diyan na guys, gamang kuha.
Kuhang papagabaril kamote. Hala, day nagikut-kut. Hala, kanag-unod guys. Kanag-unod, uy. Tapay ka itong nakuha kanina. Tumatya ka hinguron. Hinuro. Na, unuron siya. Uy, halaw ah. Grabe. Guys, ang laki agad. Grabe yung lami. Adya ka mulihi pa ba? Aniti lagi ka mulihi pa? Surtir ni. Ha? Surti. Dapat eh. Uy, kadamo. Nagkas unod guys. Uy, biyag. Sortian dyan. Dagat unod. Tapad. Hala. Tapad guys. Kanira, doha ka punuan. Yes, eh. Manag nakuha na na. Datog isa pa dato. Lubaan. Agoy. Tapad. Hala. Karaga dyan guys. Uy. Kasi na ma. Hay dakidan ha kayo ma. Uy, dapa. Wow. Ano ang nagruli sa mga katay ni? Uy, kadagbayag sa unod. Ito na po guys. Oh, tanaw unod guys ang mga kamuti. Imagine. Duha pa ni kapuno. Ikatulo tong ikot-kot ni Papa Gabriel. Wah, lagi. Agoy, kinahanglan na dyan abrihan pa kaya nangalata na. Kung ano rin natin eh. Siya nga guys, uy, nalata. Panghagan na natatanan pa. Nalata. Ang pilin ka pa mo. Uy, naku buyag guys eh. Kabuyag sa unod sa mga kamuti guys. Kaluyan ng taon. Yeah, guys. Kuha pagkuha ka. Manguha pagkuha Ha? ka. Asa? Uy, grabe unod guys. Tanawa. Yan na nakitang inday. Hala, di apa? Hala, ginoo ko. Thank you Lord. Grabe unod pa. Tanawa pa. Tanawa ko no dali. Hala, grabe unod ang mga kamuti guys. Grabe jud. Thank you kazo Lord. Grabe grasyang imong gihatag na ah. Hala, grabe jud grasya gab. Salamat kazo. Ang katay ra nagkagunod guys. Di katay ra ni si Zahana ah. Ang katay tanawag unod sa katay. Imagine. Awag unod sa katay guys. Oh, grabe nagkagunod sa katay guys Sama ko. Uy, grabe. La, wow. Super. Ako kasi guna, kahit man. Ikot ano mo day? Kita na hindi kamang-kamang. Katunda na, nakitaan pa ni mo. Uy, putod na pud. Dere. Uy, tanaw guys. Tulo pa ni kapunuan. Jadi katay pud isa. Nakitang kimi-kimi. Nagamang kamuti. Mo ni unang harvest dari. Aw kanang kon panoag dito katong unang tanam nato. Wa na matuno. Kimi iso dali dyan. Kamang-kamang dyan ni has diha. Darata. Makalipay ka sa tanawon. Salamat ka sa grasya Lord. Sabi sin daghana. Nagku siya. Aman. Tapos another punuan. Mailhan man din mo magliki-liki ang punuan. Pila na kabuan pa. Agad po pwede sa abrihan kay March naman ron. Yan guys, nag-abrimis ang mga kamuti. Grabe nag-akazubuyag. Topoy kay Kimi, nakita ang Kimi. Wow. Aniti si kamulihi pa ba? Uy, kazuhuy. Oh guys, buyag. Buyag kaazo. No guys, agad may tabunan sana armo dag na siya. Oh guys. Hala, salamat ka Lord. Uy, nag-uumapaw ng mga blessings. Thank you Kazo. Dapat, diba? Uy, grabe ng hataw og unod, uy. Ako nakatita ma. Murag na away dito pa. Tuwa dito na hinangan. Uy, wow, grabe Uy, Kazo guys. Putik ba? Timbang sa tingag kilo. Nga narama nga na ninyo. Uy. Thank you Lord. Salamat Jesus. Nakatita na yun dako. Darato itong ipamalhin tong uan. Mga kanang na kamuti. Pangwato day ka. Kay
Tingin pamalhin kaya ron di maintan. Amang ibalhin to guys. Yan dari katuto. Guys, darag kamuti. Ala. Ini nga, ibon ko nila. Ala. Ano kasi? Dana nabunlutan ni ja. Nagkasam kamuti oy. Ara nanggawas na guys sa gunod tanawa. Wah, nanggawas sa gunod tanawa guys. Karon besok ko kamuti nga ni manggawas sa gunod guys. Tanawa. Nanghataw ang gunod. Ah? Imagine. Uy, salamat ka Lord. Grabe sing nagkaag gunod ang mga kamuti, na. Thank you Lord. Mo lagi isugdan na magudkot-kot sa mga ilaga guys, manang mga kwaon. Pagdadto kas ubos. Magkuan pa tada to pa, magsuway tada to sa kapuno. Nadarhi. Nadarhi. Ito na, kamang naskimi. Pagbantayin sa dahan sa ni mananap. Nadarhi. Kadagke. Now guys, kadagke. Dagke buyag. Thank you Lord. Tapos pikas. Ano din makalingaw. Makilingaw ka so kuanon. Kalingaw ba? Wow. Wow, super dagke ah. Uy, thank you Lord. Ulaga. Thank you kanto Lord sa grasya. Guys, tay uban ta to nangalata na ko ni hagge sayangan nangalata na na pa. Hala ka sayang. Padpari na laman. Paki ba sayang uy nalata naman na. Nabayo. Itanam na si Ja. Pwede man sa itanam kanina ni guys. Mahilog. Sayang nangalata nag-uban guys. Wala mabantad si. Wala sa mabantad si. Wala unod sa mga kamuti guys. Nga dagko buyag kaadyo. Sayang lagi. Uy kadako. Salamat ka Lord. Dagko ka unod. Napa. Kukli pa. Napa. Taas. Wala na. Uy, hala uy. Sayang no nangalata. Kuan maganda just one pa. Yeah. May uno dari guys sa kapuno. Sunod-sunod pag ang mga kuan alaga, higamanting. Napana pa. Punuan. Kim, hawa di abi kanay lubi bi. Hawa di kanay lubi. Dito ra kalingkuranan ka. Yan na guys, agamang kuha. Tapos papagabril ng ngubkub pa. Ano naman? Sayagin. Ano man eh? Ko anda. Dahil mag-imo, lubi mag-imo. Hala, di hala guys, agkatay. Pa, di katay pa. Di katay, di uy, nakaga, uy. Nagtapok agkatay, uy. Di pa. Ay, saan nagkatay rati? Ay, sana ng katay. Di sa kong hinabtan ng katay, sa papagabril, kagagmay pa. Kararam na sa punuan ang mga ipanguha kay nangakuha na siya. Sugda nag pangalata. Muna amang kuhas amang kamuti. Kimi, alay dahi ka init. Nansa na ba na mura na magkakiring? Sigbin. Kimura na magkasigbin. Luyan sa din taon nagamang-gamay yung kamutihan. Tagaan pag unod nga grabing salamat ka Ginoo. Thank you Lord. Kaya gamang-gamay nga kamutihan guys. Imagine nga nira kagamya nga kamutihan. Dara. Nga nira kagama sa nga kamutihan pero grabing unod. Tanaw guys. Grasya. Bayang magiling. Bayang Lukats pa pagabril o bulanghoy. Magunod sa mga bulanghoy guys. Panoktok. Nah, dagko. Mo ni gamong gitanong, makita man siguro ito sa video katong nagtanong mo dalig bulanghoy. Dari. Wala kita nang ibutang ato ka. Dari. Acha. Uy. Pa. Pa. Unod sa among bulanghoy. Basta magkugi gajud na agajay kinugihan. Kapag kamuti ka na, yung pulidan. Katong naikuan. Amo tong tanom guys katong kamuti nga gipad parang papagabril. Pwede man mo palit mo ingani sa kuan kaning unod din yung itanam. Hinanda ka kaso nakuha na siya nalata. Nadugay og kuha ba. Mga lata na. Dira. Napa? Ano yung pinagabuok mo na ito? Kinana. Sila kabuok.
Kakaan na dyan putas atang tinisok pa. Bulang huy o kamuti. Iya, uy. Ano kunod? Yan na guys. Ang ating bulanghoy o kamuti. Guys, nag-abri na mi dari sa mga kamutihan dari sa ubos. Magdadto humana. Tuwag isang unod to may unod dari sa ibabaw. Mura sa kadaka ha. Dana pilar na ka puno na dadtupod. Muna isang unod. Nagamo pong bulanghoy di Muna unod sa mong bulanghoy. Toto. Isara ka puno. Kaya maraming adeng-agen ba para ugma. Dari nag-abri nas papag-abril kay gipangkuan na, gipangkutkut nagpunuan. Dari. Haraman tong unod pa. Gagmadson siya guys. Matanawa ko. Gagmadson siya mo ni kawakwak pa no. Gagmadson siya tamis man pud ni. Nang duso no kuya wa oy. Effective guys, effective jud daghang kuan palihi. Effective jud gab ang palihi. Balagi ni. Majay kawakwak. Mana kawakwak? Kawakwak nga kamuti ba? Okay. Yan na guys, thank you Lord. Harang kaso kadaghan ang unod sa mga kamuti. Salamat kaso Lord. Uy, buyag. Pila na nakapuno pa, wala kaabot na po kapuno. Anong kapuno dito? Duha kapuno pa to mo kuan. Domingo na may dato magkuan guys, mag kanang abri. Puhon. Na dito pud hinluan ba. Kimi wala na na Kimi. Uy. Grasya, salamat ka jo Lord. Andang na kajug kajug grasyang imong gihatag. Thank you. Hala, pilar ka kuan guys na hapit mapuno. Ano pa imong bulanghoy Ang dabong pa ni siya, pero kuan na. Kita man siguro mo danhi pagtanam na mo. Ano, katong kinaw na pabitaw na tang paghinlo din Tangitan ng bulanghoy. Na guys, ka-harvest na mi. Uy, salamat. Oh. Thank you, God Lord. Domingo na mi ha. Domingo na mi dani puhon magtiwas og abri dani guys nga kamutihan. Nika Sunday na mi dani mag-abri sa mga kamuti dari sa ubos. Nagamo pang karabantos, grabe daghan nagbunga. Pero amo na nigi panghatag guys, ug kinsay mo nga rin sa mga harvest, manggi panghatag kay aron daghan ka adto na Daghan kapadas ni nanay. Aron kadto kapadas ni mother guys. Kapadas mo diha, nagsikit sila nay kuya, usin kapadas ha. Lo uy, grabe kapadas guys, singkit. Tapos lag-asin ka ba nga? Salamat, mother. Hey, guys. Pagihatid ni nanay nga kuan guys, kapadas. Nagsingkit siya. Kuya won may kapadas. Nay pagpakuan na nay kada bang pa sidling. Sa isa ka punggay, tulo ka buok tanaw guys. Hinog, duha ka hinog kare sa kanay tuslaan na ni natag-asin. Kami nataglag-asin ni isa ka bangaan. Wow. Thank you, Kajo. Nagkagrasya.